Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Po somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa pabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Martes o gapitsa 9 na buwan mga higala sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Karong adlaw mga higala way trabaho, way klase sa tibuok Sugbo tungod kay Osmeña Day karong adlaw. Sugbo rasab ni ha, ang pagtimaan ni sa adlaw na tawhan ni kanhi Presidente Sergio Sirhing Osmeña Sr. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad sab karong nga buntaga mga higala. Sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa atong mga balita may higala presyo sa mga produktong petrolyo musaka na sab sa ikaapat nga higayon karong mga orasa. Straight to the point. Stila ning atong problema mahigala sige taas mga kaigalaan. Presyo sa lana, mo ni ang mga tinuod nga problema ron sa katawhan kining kakabos mga sukin tigpaminaw, no? Ang gasolina musaka og piso matag litro, 1.40 ang diesel, 70 centavos matag litro sa kerosene. Straight to the point. Kinigong lana mahigalag maunay musaka, porbida mo sunod dayon dunay domino effect ngadto sa uban nga mga produkto. Straight to the point. Samtang sa atong pagpadayon sa mga isyos, taliwa sa nagpadayong investigasyon sa flood control project sa gobyerno. Ubay-ubay ang mga kadaguang mga dagkong kalambuan nga nahitabo sa Kongreso kagahapon. Straight to the point. Labihan ka shocking mga panghitabo kagahapon mga sukid tigpaminaw. Og mamonitor ta mahigalas mga balita dito sa both houses of Congress, sa Senate og sa House Megala of Representatives. Porbidang grabiha gyud, no? Una, sa investigasyon may gala sa Senate Blue Ribbon Committee nga gipanguluhan may gala ni Senador Rodante Marcolita. Gikanta na sa magtiayong Sara o Curly Discaya kung kinsa ang mga kongresista o ubang mga opisyal sa gobyerno ang ilang giakusahan nga nakadawat og kickbacks gikan sa mga flood control projects nga ilang nakuha. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mga kaigsunan ha. Sa atong paman-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Doon ay mga nagbagulbol uban nga katong gisaysay sa mga diskaya di pagikunututan. Imong kuhaon as face value to mahigalang ilang gisaysay, doon ay kamatuoran adto. Pero wa pa itugan ang tanan. Straight to the point. Doon na pa'y mga politiko matud pa nga wa pa matugaan. Ayay, kinsa man kani mga politiko ha. Mura giuna to mahigala tong mga dito napita mahigalas kauluhan ug uban pang mga lugar. Aton ni hatagag pagtagad rubon tagas tuban uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ya subayo na to mga areas nga naay project ning mga diskaya. Kay malagmit mga higala do nagi mga magic dito napita. Ato lang ni agi katakanta mga ato ni agi katakatawa mga kaigalaan. No, gahapon ang bana mahigala ni si Sara Discaya kasi Curly Discaya pinagis magbasa siyang affidavit dito na ni kanta na mga higala sa mga nalambigit sa korupsyon. Straight to the point. Pero nagbagulbol pa mahigala si Pasig City Mayor Vico Soto Indekin. Matod pa ha, mura to ilang tunada mahigala nga gusto mahimong state witness. Unya pinagamay pa hinuon ang ilang kita Indekin. Muraga mabutang mahigala nga sila mo ilis nga sadaan kunuhay. Ato ni tagag pagtagad ron katos la dako sa gitugsa. Pero mas mayo mahigala nga mo tugan po sa tanan. Puslan man no. Damay-damay na ni kasamang kay tan-aw ning amag mga priso nga sila ra. Sama atong Janet Lim na pulis mahigala nga pag-abot dito sa kananaang kinawatay pa mga higala muraga fiesta. Unya sa pagkapriso na si Janet Lim na pulis ang napriso hantod ron. Diha na ang laay.
Moingon mo sa ka nga, diha ra ang laay. Una-huna siguro sa mga diskaya, mura tag nagfista ani panahon sa kalipay, unsa ba ganin ni atong paraga, ba? Inalan magsinaaray ta nga sa kasakit ug sa kalipay. Na nagfista sa panahon sa kalipay unya karon, pasagdan lang ninyo mga diskaya sa panahon sa kaguol, unang moingon mahigala nga puslan man, Kada rin pagtagad lumuntaga mga kaigsunan, lakip sa nanganlan mga kaigalaan sa mga diskaya. Lakip sa nanganlan mga sukit di paminaw. Kinini ang dito gyud na ang medyo lisod yung litukon. Misod yung litukon mga higala sa mga nag-imbisigar-ibisigar. Nalitok gyud gahapon. Angan mahigala ni Saldico o ingon man ang ngala ni House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Katanig pagtagad lumutaga mahigala og ubay-ubay pa mga congressmen, mga official sa DPWH og apil na ang kanhi Presidential Assistant for the Visayas nga si Terence Calatrava. Straight to the point. Apil pod nga na mention mga sukit tig paminaw. Katanig pagtagad mga kaigalaan sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mahigala didto sab sa Senado porbida. Gikudita sab nila mahigala si Senate President Chis Escudero. Gikudita sab nila mahigala 15 ka mga senador. Nga mi back up mahigala ngadto ni bag-o karon nga Senate President Tito Soto. Straight to the point. So gipulihan sa Senator Chis Escudero, gipulihan sa Maygalas Jinggoy Estrada isip pa Senate Pro Tempore. Gipulihan sa Maygala si Joel Villanueva isip Majority Leader. Straight to the point. So ang bag-o karon mahigala mga official sa Senate karon mga kaigalaan si Senador Tito Soto nga maoy Senate President, Senador Ping Lacson mo'y pro tempore mga higala, o si Senador Mig Subiri usab mao mga higala karon ang bag-ong Majority Leader. Straight to the point. At nagpagtagad lubutaga unsa may mga implications ani karon kining change sa leadership sa Senado. Lakip matud pa mahigala nga pulihan indekin ang mga importanteng komitiba. Usa sa mga gamhanang komitiba ang Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Nga gida karon ni Senador Rodante Marcoleta. Straight to the point. Unang migawas mahigala ang pagpuli sa ngan ni Senador Risa Hontiveros. Pero maingon si Soto dayken nga ang ilang ipuli si Senador Ping Lacson, Straight to the point. Atong pagtagad mga kaigsunan, no? Kini ni ang si Marcoleta mahigala og atong evaluate nga pagda sa Senate Blue Ribbon Committee maayo. Nga pagkada og ngani ang investigasyon mahigala ato na nakaarangkada na og unya ang mga diskaya na kakanta na. Atong tan-awon sa to pa ang sunod nga Senate Blue Ribbon Committee Chairman medyo dako-dako mga higala og chinilas nga iyang isulot aron mga higala nga atong panghinaot lang nga kini ni ang di naman malikayan kung mao gusto mga kaigalaan nga pulihan si Marcoleta. Pero si Marcoleta nakapakita sad og labok gyud didto mahigala sa Senado ug pulihan siya. Ang mupuli niya pananglitan kini Ping Lacson atong tan-awon og unsa mahigala sa performance. Tan-awon ako okay naman sad. Sayo pa sad kay mahukom ta karon mahigala. I hope man kahigalaan nga klaro gyud kang Ping pod nga pag-imbestigar diha. Way pabor-pabor mahigalang investigasyon. Nasugda naman Marcoleta, nakakanta naman mga kahigalaan. Nakakanta na si Diskaya. Atong kumustahon unya. Inauton ta mahigala nga mapadayon ni. Kung kinsa man ang sunod nga Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Straight to the point. At pagtagad lumutaga sa patnuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Inauton ta nga dunay klarong direksyon ang Senado mahigala. Inauton ta nga di mulikoy kay katong direksyon mahigala ang Senador Rodante Marcoleta sakto na ba to iyang direksyon? O ginauton ta ang mupuli dili mo likoy ang direksyon. Ato pa hinaot nga padayon gyapon sa sakto mahigala nga direksyon. Straight to the point. At pagtagad lumutaga sa tumuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin Gobernador Gwen Garcia kanhi Gobernador sa Sugbo nang himakak nga duna kini personal nga relasyon tali sa kontraktor nga mga diskaya og tag-iya sa QM Builders nga gilambigit sa korupsyon sa flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Sa may ang gisulti dili sila kailan ni QM o dili sila kailan ni diskaya. Kadaling pagtagad lubuntaga mahigala kini nga pag-award ni Gwen Garcia ngadto sa mga diskaya nga iyang gipirmahan kini mahigalang pag-award og kanang musod ka og biddings Kapitolyo
Pabisan asa nga LGO, ha? Dili ka basta-basta makasuda dahil wa kay kaila inday kin. Mo ingon nagmudaog na gani kag bidding diha mga kagilaan. Nga mo kantidad na mga 150 million pataas. Naginutol magay nang wiwi ug popo, ha? Kana na ba mahigala 150 million? Unya imong i-award na sa wa gyud ko no makaila si Gwen. Ato lang agi kataw-katawar og butaga. Dini og uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo.